What's up mga kamasa? Welcome to my YouTube channel. For this video, we will be installing the bike parts nga to ang napalit earlier. Kani nga mga bike parts, mao niya nga to ang gi-feature sa ato ang previous unboxing video. So katong wala nakakita, kindly click on the link below para namoy idea sa mga specifications aning atong install karon. Pero sa dili pa nato sugdan ang ato ang pag-install, mo shoutout sa day ko sa Babarik Bikers. Ni Dite, ni Mau, ni Jesse, ni Walter, ni Adrian, sa akong mga igagaw nga si Vim ug si Kuya Archie. Kani sila ako ang mga kauban sa Vikings, especially during those time nga wala pa'y pandemic. Pero karon na-stop sa mi tungod sa implementation sa ECQ ug GCQ. Hopefully, in the following weeks, pwede na mi makabike og balik. So ato na ning install ang mga bike parts para mudaga na ning akong bike. Ang una nato nga i-install kining atong V-brake lever. So atong unang buhaton atong ikabit kining terminal sa ato ang cable diri sa sud. So ato ang V-brake lever ni atong i-twist para dili na siya matangtang. And then ato siyang ipasud. Okay, nasud na siya. And then ato siyang i-clamp diri sa ato ang handlebar. And then ato ni siyang ilak gamit ang ato ang bolt ug allen. Okay, nahuman nag-install ang ato ang V-brake lever sa left. Ato na pod nga i-install ang V-brake lever sa right. Itong i-twist. And then atong pasulod sa ilawom. That's it. Nahuman na natog install ang ato ang V-brake lever sa right. Ato na ning install ang ato ang left nga pedal. So kung left nga pedal, ang iyang rotation para hugot left pud. Okay. Ato na mong i-install kining right nga pedal. Ang rotation sa paghugot kung mag-install ta sa right nga pedal is padung pud siya sa right or clockwise. So okay na-install na ang ato ang pedal sa tuo. Okay mga kamasa, ang ato na pong i-install karon is kanina pong ato ang V-brake caliper. So ang una na itong i-install kaning ato ang brake arm. Atong i-mount siya dire. Itong isud. Siya din. Natay mounting bolt. So ito siyang ato na pud ning itaod ang iyang right nga arm dire sa pikas. Okay, nataod na ang duha nato ka arm. Ang sunod natong buhaton is ato ning i-connect ang noodle sa iyang usa ka arm. And then ato aning ilak ang cable dire sa ato ang anchor bolt. Dili lang sa kayo ni nato hugton ug lock ang iyang anchor bolt kay magtaod pamanta sa ato ang brake pads. Ato ni siyang tangtangon later para ma-determine nato ang distansya ani niya dire sa rim. Okay, unahon na tog taod ang brake pad sa right.
Akong gitangtang ang ligid aron dali na to ma-determine if kaning brake pads sakto bang iyang placement inig kumot nimo sa brake diri sa iyang rim. So far okay na siya. Okay, next na to nga install kanina pong left. Okay, takdo na siya. Ito ilak. Ato na po ning i-install ang naa sa luyo nga V-brake caliper. Tungkaw ng iyang cable tie. Ato anang hugtan. Ato nang ibutang ang iyahang brake pads. So unahon na to ang right. So na siya directions nga kani siya forward. So atong itao diri sa iyahang brake arm. Okay, natao na siya. Ato siyang hugtan. Parehas akong gibuhat gihapon. Ako gihapon gitangtang ang ligid ani niya para dali na tong makita kung ang pagkabutang sa iyang brake pads sakto ba nga dili siya mulapas diri sa rim. Kay kung mulapas siya, na tendency nga maigo ang ato ang ligid unya masaghiran kuyaw siya mabuto. Ato na po ni install ang brake pad sa left. So ang importante nga kaning brake pads inani ra siya ang placement sa rim. Dili siya mulapas dire kay kung mulapas kuyaw man maigo ang ligid. Okay. So nahuman na og install ang ato ang duha ka brake pads. Karon ato nang install ang noodle. And then ato ni siyang ipaso dire. Ato na ning ipit ang cable sa iyang mounting bolt. Dili lang sa kayo na tuhugtan kay para atong makita kung dili ba kay nimo dikit diri ug ma-adjust na to ang iyang tension. Purag pilit ra ni siya diri nga side. So atong adjustan ang iyang spring para mo lugak-lugak ni siya diri. So okay na ang ato ang tension. Ato ni siyang gilugakan diri kay para mubira ang iyang spring diri and dili na ni siya mudikit sa ato ang rim. Okay, ato nang ilak ang iyang mounting bolt. We're done. Since taas man ni siya ang cable, ato ning hutlan. Our bike is already functional. Let's just have some finishing touches. Okay mga kamasa, nahuman na ta og install sa mga bike parts sa ako ang mountain bike. Ug pwede na nato siya magamit for our upcoming adventures. Don't forget to subscribe and hit the notification bell for you to be updated. Thank you for watching. God bless. Stay safe.